Mga deboto sa Birhen sa Regla midag sa atul sa bispiras sa kapistahan. Pagpasalamat sa pag-ubos sa kaso sa COVID-19, lakip sa ilang gihalad. Si Luan Mirundina sa report. 40 minutos sa wala pa magsugod ang alas 10 nga misa, ingon niini na kabaga ang linya sa mga deboto nga nagpaabot sa gawas nga bahin sa simbahan sa Birhen sa Regla. Ubay-ubay kanila, pami-pamilya ug nagdapa sa ilang mga gagmayng anak. Sama na lang ni Delia Putot nga nagkugos pa sa iyang tulog ka buwang apo. Kay mao ni among panuig nga panaan. Kada piyesta gini among bisag lagyo kayo since katong pandemic nga wa sa may kuan pero karon among gipahimuslan kay gipasud na tanan. Oh. Lagi. So ang Birhen ay kahibaw ma'am. Ang 77 anyos nga si Lorita Castro nga taga Busay, Cebu City, lakip sa mga midayo aron makapasalamat sa Dios nga bisan sa dulan duha ka tuig na sa pandemya wala siya matakbuhi sa COVID-19. Nagpasalamat sa Ginoo nga nahunong na gamay ang COVID. Importante mo simba gyud. Hinuon higpit nga gipatuman ang 50% seating capacity sulod sa simbahan o gisiguro usab nga may mga lingkuranan nga nahimutang sa Garden of Saints, lakip na sa school grounds. Sa homily ni Auxiliary Bishop Midifil Billones, gidasig niini ang mga magtotoo nga padayong paligunon ang pagtuo sa Dios ug pangalyupo ngadto sa mahal nga Birhen taliwa ning nasinati nga pandemya. Dili man gilayon mapanas ang problema o ang kabubuat sa responsibilidad. Dili man gilayon mawagtang ang kasakit, pero ihatag niya kanato ang kusog sa pagpadayon. Samtang karong alas 4 sa hapon, subling imotorkada ang imahin sa Birhen sa Regla, palibot sa dakbayan sa Lapu-Lapu, paingon sa Cordova ug pabalik sa simbahan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.